Silig na si Jimar sa tuang kuan. Kulungan sa baka. Pagbugana na niya to ang kuan, Mar. Pagmugana na niya to ang power spray. Oh, power spray gyud atong gamito na ni. Ano tay power spray pero di man kadawg ang kuryente. Power spray na tong kuanon. Gamiton. Unsa ni mo pag kuan permiro? Panlitan diha sila. Abre man yung tanan. Abre siya tanan. Yeah. Abre na siya tanan paghuman. Isa ka kuan. Pag maglimpyo ani karon, abrihan ako tanan dili dili na sila mag pagkabuntag na pod, isira na ko na diri og diri ko mo limpyo una, isira na ko para diha sila, dili sila maka kuan. Pwede na kanig diri ra sila oh. Ikaw man nimo inig ikaw man nimo limpyo karon. Abrihan pa din nimo di na. Abrihan kay gamay ra man ang kuan dira, di man masigo ang pakananan diri. Ani magbubutang tag pakananan diri karon. Sabi. Hop! Ginaligo ni Udtomar. Igo ya. Igo sila gudto. Nalibang na pod. Noon, ang tayo nila, tumang, asa dapita gibutang ang tayo? Sabi, Sa bed. narid ko sa pick-up og dira. Okay. At tayo, ibutangan ang mga hugaw sa baka, mga waste nila. Butang na mo sa bed. Araw. Para, mabalik ra pod sa yuta. Ya. Kaunon sa wati. Himo, nag-cherish vermicast. Diba? Libot-libot lang pag napuwi sa farm. Yan. Ani. Musta ka? 4524. Yan. Uy! Kamigo na oh. Oh, limpyo na inyong kwan ha. Inyong balay. Okay, limpyuhan na ni Uncle Jimar ninyo, Uncle. Wa pa man mugana niya to ang kuano. Ini power spray kay di ka daw gamong kuryente. Kapag magkadaog na mong kuryente, dali na lang na marno. No. Wala yung silhig kong kuan. Yan. Wani inihimo na tong activity sa farm. Para sa mga akabs.